RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tingpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko sa pangan nga Richie, 34 anyos, minyo, ug may duha ka anak. Taga Surigao del Norte. Punto medikal ug emotional kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Kay murag na trauma manggod ko sa batasan ani akong bana, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Asa naman sa Sandro? Asa naman sa kang orasa mo uli? Unsa biya ka, eh? Mapagkalit agagikan. Ang tanong naman tanin mo kanus ang kamuli. Siyempre, depende kung kanus amin mahuman sa akong mga barkada. Kung asa mi mo abot og laag ron. Sarto sad, uy. Minyo na taon ka, uy. May duha na ta ka anak. Hunong nanay mong pagsigi og barkada-barkada. Luy kita naawon ng atong mga anak ko, nga mangita ni mo kung dili ka nila makita din hisbay. Ay sus, makita ra gyapon ko ninyo kung dili ta mga buta. O baka, dili pa ko mamatay. Sandro? Pabinlaos ako sa mga bata ni Mupi. Mang sideline ko panarbaho. Kaya di kyun madakon si Sandro ray akong saligan maui. Huwag yun, klarong kita. Sige ragbagdoy-bagdoy. Kaya sa naman sa diang baanan mo? Na, di man yun na magpuyog bahay magod. Tuwa man na permis yung mga barkada. Unsa man tao ng baanan ni mo, Richie? Di yun mo kabasol na ko, anak ma. Kay inyo ba yan ang pinili? Richie? Oh, di ay. Sumagod. Nagpadalang mo sulsul sa ako mga iyaan ug uyuan. Kay lagi, nakita ko nila nga nagsulti si Sandro sa ngit-ngit. Nga wala magyuntami daot ang gibuhat ato. Nga inyo dayon ko gipakasal sa lalaki nga wa ko mahikok ma. Richie? Bitaw sa dayoy. Ngano tuod nga nisugot man ka anong Sandro nga imong bana
Naingon anak, man na siya sukad sa ulitaw pa na siya. Barkadista, palahubog, adik pa. Sultihan ta ka din, no? Huwag yun na, nako siya sugta. Unsa? Unya? Ngano nakasalman mo? Oh, tungod na ginas mga intriga, day. Kay nakitaan man mi sa akong iyaan nga nagsultis ngit-ngit. O gisulsulan dayan sa akong iyaan nga akong maginikanan nga ipakasal na kuno ko. Kay nag-date-date kuno ko ngit-ngit. Ay, unsa? Pero nga nung sangit-ngit sa mo nag-date, oy. Istorya raman mi good, di man to date. Kay di pa gudon ta mi uyab. Prangkahan na ang tanako to siya, day, nga wako'y gusto niya. Nga kagiat nga ba ako ato niya dito, good. Nakitaan bitaw mi sa akong iyaan. Ay, wa na, may tuusab day na ako maginikanan. O gipatawag din si Sandro aron pamayan ko. Hala, maritis sa di itong iyaan ni mo ito panahon na, day. Ay, di lalim, eh. Ngasod sa na po katuig kapin sa mong panagtipon. Bisag may duha na may kanak. Pero maulang gihapon siya. Huwag gihapoy kausapan. Nag-antos ko. Nga murag matruma permi matagi kayon nga mauli siyang hubog ug magwala. Og usahay. Usahay kog doon makugsundan og... Day? Day? Day! Hala, ano mong karitsi, uy? Nagunit pang kasi mong dugan. Tabang, day. Maglisod ko pa ginawa. Ha? Oo, tangang dugan. Hala, maunta. Dadal ka na mo sa doktor, oy. Richie! Sugad sa kong pagkaminyo sa kumbana, nag-antos na ko sa iyang batasan. Gawas na permi kong maguol o maproblema, permi kong malubat-lubatan. Kay kung mauna ni mahubog o makasuyop, ilabi na kung wa ika-follow up. Magwala ni, magdadaog kutsilyo, ug usahay, gukdon pa ko og sundang. Unya. Mama, ako na si Papa. Saan naman sa siya, oy? Masun ka rin, Che! Asa ka, ha? Pangita ka, Papa, Ma. Hinahin mo tingog, Linin. Lakaw. Hinahin mo piya sa imong mangkod. Ato mo aki sa loob. Ugugog diretso mo. Ato mo silang lola di mo. Dali. Oma. Sunod, Ma. O, lagi. Sige na. Naara di ka diya dapita rin, Che, ha? Naara di ka diya? Nagkabatay si Sandro sa kasikas. Panginoon ko, goon ko lang ang ako maagaron may tamis ako mga anak. May tangas sa Sandro. O gitigmas niya nga mong saog. Mutagan na lang ko. Dagan rin, Che! Sa ganito yun! Bakit na ako, ha? Igukot ka niya. Ginakuluwas ako. Naunsa naman sa diay mong Sandro, Richie? Kuyawan man ang tanin niyo, nga nag-una ang mga bata din sa ato. Linhilang mo na mihigda sa mga bata, Ma. Richie, mga bata! Linog! Linog ko! Linin, pagmata mo! Doon ay linog! Richie, dahil naunsa ka man. Ma, di man mumuntang akong pagpanguro ko man sa linog, Ma. Ayaw maglisod ko sa paginhawa. Unsa? Pagtarong gani diha, Richie, na. Mumulinog pagka ako sa Ma. Oo, mao'y balita. Nga may mga aftershocks pag yun ko nun, eh. Mamatay na
Grabe ang akong trauma. Murag na punan ang akong trauma sa kumbana kung maunay magwala. Punan pa gyud sa linog. May balik kong pa-check up sa doktor. Ug ang findings, ischemic heart disease ko no. Ug needs up ko no kung magpakita og psychiatrist. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, nasakit ko ng ischemic heart disease. Unsa man ning sakita? Delikado ba ni o makamatay ba? Ikaduhang pangutana, diin man ni nako makuhang sakita. Tungod ba ni kay sige kong katrauma o sige kaguol sa kumbana nga adik og manapat nako? Ikatulong pangutana, nagaagi ko og linog, diin murag ni samot ang akong gibati. Bisag hinay lang nga linog, mangurog na kong ug mura na kong mamatay. Unsaon man ako nga mawa ning akong pagpati. Ikaupat na pangutana, may panahon nga kon may istorya ko, malimot ko kung unsa isumpay, di ko katog og mangurog kung may mag-away. Ngano man sabni, tungod pa sabni sa akong mga naagian. Ikalima og katapusan, ingon ang akong doktor, magpatan-aw sab ko og psychiatrist. Nganong nagkaingon man siya, anak? Posible ba nga nabuang nasab ko? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Richie. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sabak ko, si Dr. Rene Obra maging kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa mga problemang punto medical, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usam man ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usam man ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamagi, unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran, di ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlaw nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga dress how you want to be addressed. Ganahan kay ko ane, kay naan ako'y bad experience ani mag-t-shirt lang ka, musod kag bangko, ubida di ka tagdon. So you dress how you want to be addressed. Depende pod sa lugar. Ang po mag-long sleeve ka o ngadto kag beach or magkurbata ka, mag-swimming, or mag-short pants sa bukag matil kag kasal. Adjust po ng atong pagpanamit, no? Okay? So, ang atong matatampo ko ng kadawa, si Richie, 35 years old, taga Surigao del Norte. Minyo na ni si Richie, na duha ka mga anak. Medical o emotional ning problema ni Richie, no? Umaasa na bati na to ganina sa drama. Na-trauma ni si Richie sa batasan sa iyang bana ba nga medyo dili mayo. So, Karajaw, sa Surigao, mga Mundaya family, diya sa Puktoy, Surigao City. Mayong pagpaminaw. Isa ba tayo mga kailala Surigao, nalimot naman ko sa mga pangalan daw Nawa sa itong akong listahan, no? Pero all over Mindanao, mayong pagpaminaw, no? Na ako'y Giko Andre. Kining si di man ni taga Agusan del Sur, no? Bayugan Agusan del Sur, si Butyok Alihoy. Ismail Asido sa Dawis Bohol, si Tani Medalye diya sa Konsolasyon, Sugod Southern Leyte. Silingang baryo ni namo diya sa Buwak, Sugod Southern Leyte, si Juniel Ignacio Dawa diya sa Punay, Alaginsan, Cebu. Mga doctors diya sa kaning Davao. O katong mga Mindig family diya sa Pagadian, no? Mustan ba itong mga Mindig family, mga pamilya ni Dodong Mindig, no? Ang sisters niya nga si Leticia, si Susan o si Gloria Mindig diya sa Pagadian City, all over Mindanao, Mulabi, dagang kay kong kaila diya, mustan namang kinabuhi na to diya sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Alright, so going back to our sender, si Richie, taga Surigao City, sumasang nabatin to sa drama, nasakit kuno siya og ischemic heart disease. Unsa man kuno ni? Ischemic heart disease. Makamatay ba ni? Daghan na kay delikado gining ischemic heart disease, no? Ischemia, meaning heart attack, myocardial infarction, no? Daghan kayong mga inunta nakalas na niya og dili lagi maayo ang pagkatagad, no? This is due to the
alteration, muhunong ang pagflow sa blood ngadto sa portion sa kasing-kasing. Kaya kanang atong kasing-kasing mo rin nagbumba og dugo sa different parts sa atong body. But ang kasing-kasing mismo naa siya blood supply. Kung mabarahan ang blood supply sa atong kasing-kasing, mo nang ditawag og ischemic heart attack or myocardial infarction or heart attack, or another name nga mong gitawagan is acute coronary syndrome. So, na ang usually murag dili ra balignisya na to ma-detect og dali, no? Unya catastrophic pa ni makamatay gani ayaw kumpiyansa ni Richie, ha. Daganang namatay ani. So may mga tilimadon ikaw na kay problema sa imong heart, ha. Of course, mohangos ka na kay discomfort sa imong anterior chest, uban ani magka-anxiety, no? Dali ka puyon, luya. Unya naa kay paningot, mura kag kasukaon, no, mog tuya-tuya, mog paminaw, nya mura kag stress, depressed, wa sa condition kay abnormal man ang imong heart beating. Kaming mga doktor na-auscultate na mo, sagaran mo na abnormal ang rhythm ug ang iyang inunta ang rhythm niya, meaning ang iyang beat abnormal, nya ang kapaspason gitawag na mong tachycardia kung taas na kayo, bradycardia kung ubos kayo, nya naapoy uban pod nga masagulan na pod og problema sa blood pressure, ha. So likado ni siya, may mong pangutana. Ang hinungdan ko na kay diin man kuno niya na nakuha ang iyang usa ka bana, addict man kuno, pwede victim ni siya sa pagpangabuso siyang bana, ang usa ka addict. Problema po ning imong bana, Richie, wa man hinga mo hinganli, no. Mr. Bana ni Richie, no, mahimo ba og usabon nimo na imong kinaiya, ha, kay naara ba mo duha ka mga anak, ha. Kining imong asawa nga si Richie emotionally kuan gyud siya affected, kag mahubog uli, addict mga ka, whether you like it or not. Kung user ka og shabu, mapasintig gyud kang doktor ni obra, o dili man parihag trabaho nako, ha, all over the Philippines. Musugot kag sa dili, just a matter of time. Mayabag man gyud ka kundi ka muhunong. Patindagahan na magpasinti ron sa Argao Drug Rehab. Ako may psychiatrist ron diya. COVID ang dagahan na yun. Buhi pa ka pero patay na. Kaya wala hinungdan sa society, ha. So mo na akong ikasulti sa bana sa ani atong sender nga si Richie, no, diya sa Surigao del Norte. Punong na bay anang imong bisyo, ay pag ang imong ipalit og shabu, dai imong ipalit og mga gamit sa eskwelahan sa imong duha ka mga anak. So ang sunod nga concern ni Richie na kuyawan lagi siya ko dato naglinog, unya unsa ko niyang buhaton. Siyempre kisa may di kuyawan og nay natural and man-made catastrophe like linog, typhoon, flash flood, kuyawan kita niya na. Now, what to do is, kinanglan nga, you have to condition yourself, slow deep breathing. In the worst scenario, kung kinanglan yung kang tambal na, you go and see a psychiatrist or a doctor. Diyan sa Surigao del Norte. Na diyan mga practicing psychiatrist diyan sa Surigao City. No? I'm sure of that. No? Para maritahan kag anti-anxiety medication. Daghan kayo tayo diyan sa mga butika available na ni. Mo na akong ipang resita almost every day kay usa man lagi ako ka psychiatrist, no. Sunod nga concern niya musulti kon siya, di siya ka balo unsay isunod. Gitawag na namo og thought blocking, ha. Or bag mabrangko ka ba? Diskurso ka sa stage, tindog ka dito pero di na ka kabalo kung sa isunod nimo isulti. Di na ka makatulog, magkurog-kurog. Labi na kuno siya, magkurog-kurog siya, kita siya na maglalis, na mag-away. Ngano man kuno? Tungod kay na kay anxiety. Emotional na ka, kay na kay history of trauma sa inyong, actually you are a victim of domestic violence, Richie. Pwede ba yan mo siya isumbong sa social worker niyo sa Surigao City? May para makul ang atensyon na imong bana. Dili na siya pareha sa una nga martir ang mga asawa nga kulatado sa ilang bana. Isumbong niya sa social worker o sa kapulisan para nga mapusas ni, madisiplina ni. O na yung solusyon na ni. Kay bisan pa mag-unsay tambal imong imnon, kung magpadayon ning source of stress and anxiety nga diin mao ang imong bana, di guni masulbad. Way kahuman na ning imong problema. Kung sa makunong klaseng doktor ang iyang duolon, o sa ba ka psychiatrist, yes, o sa ka psychiatrist, nababuang na ba kuno siya? Dili. Doesn't follow nga kung ikaw anxious, na kay anxiety problem, ikaw nabuang na. Tanan nga mga psychotic patients are mental patients, but dili tanang mental patient psychotic. Daghang kayo kong mga pasyente nga very much functional. Dili lang katulog, depressed, anxious, but dili sila
nabuang na or psychotic. So ayog dugay-dugaya kay base nung maabot na diyang puntuha og sige lang kag luom-luom da kulatado kasi mong bana ilang ka musulti kay mahadlok ay sumbong ni sa pulis o sa social worker para nga dalhon is porsyento imong bana o niya pindil lagi pod usiyuhan manig temporary restraining order TRO o mga dok nyagwa na trabaho akong bana sa may palit na bugas masulbad na gyapon na kaysa sige kang nagaanto sa tinaya si mong bana nga bugbog sirado ka perme. Alright, nakasabot ka Richie sa akong gisulti nimo diya sa Surigao del Norte ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Attorney Eileen Bathan. Manikamot gyud mi nga makahatag mig solusyon sa inyong mga legal o mga medical problem dili masuko maulaw dugay mahatag ang pagtagad ha dili maulaw masuko ha. So from all of us sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong